Handumana na. Maminaw na ta. Handumanan sa kaaw. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jane. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Nandito ako. Mahal kung kaya ano pa daw sayang kaagi ka doon? Makinig sa kababay nga taga Mati City, Davao Oriental. Nga tumatatampo, nagdasingan nga Jane. I love you, Jane. Jorlan, Muna'y tinuwa, Jane. Nakagusto ko ni mo. May chance ka ko? nga nang malimod man ko. Ang tinuod, nakagusto sad ko nimo, Jorlan. Kung mo na, uyab na ta. Oh, gisugot na ka. Salamat, Jane. Abi ni mo, lipay kay ko nga. Wako ni mo pa to sa dugay. Ako lang hangyo nimo ba? Ayaw lang ko pasakiti ha. Di na may tabo, Jane, kay love kiti ka. Salamat, Jorlan. Hoy, babay. Tinodi ako nadunggan nga uyab naman ni Jorlan. O, Daytes. Hayag, good name mo. May uyab naman ka. Ikaw, yun. Kisay na uyab, Tess? Aw, kinsa pa? Di kini nga to amiga, Noel. Oh, kisa may uyab? Si Jorlan. Ay hayag sa ko'y gagaw. Nakauyab man ni mo. Hinay, manggod ka, mauna. Naunhan hinuon ka ni Jordan nga imong igagaw. Ayaw, Kernay. Bahala og dili mako. Basta maamo. Jane, dugay-dugay naman kita. Sukat nga nakauyab ta. May ihang yun ako rin mo. Ano sa man na? Mag-live-in na lang ta. Ha? Ano to yung mag-iingon? Mag-live-in? O, Jane, mag-live-in na lang ta. Total, sakto naman ta sa edad. So, wala kay plano nga magpakasal na ako, Jorlan? No, pero di ba karon? Nagtigong pagkuha lang sa tong kasal. Pero gusto na ko nga magtipo na lang una ta. Kay lisod na kung maadto pa kas uban. Sige, kung may mong gusto. Sige, mag-ipon ta. Salamat, Jane. Day, dugay-dugay naman kita nga nag-live-in. Saman, pagid ka masudlan? Wa pa manggidong, uy. Ay, gusto ng good ko nga makakita liwat eh. Magpaabot lang gud ta dong. Basin pa di ay maluoy ang Ginoo nato ug iya natang hatagan og anak. Ha? Unsay malay ka? O day, mananghidon ako ni mo nga muadto kog Manila. Magunsa man ka didto? Namgud ko yung amigo nga mubalik sa Manila. O niya, nakinangalan mo kunog tao ang iyang gitrabahoan. Maumukuyo ko niya. Imo di kong biyaan din ni. Sige lang good day. Nabi to sumama nga makatanaw-tanaw ni mo. Nganong mo adto pa manggid ka og layo, uy. Kamay ram good kayo ang kita sa balhabal day. Sugot na lang good. Kay aron sa makatigong ko ba? O magpakasal na ta. Sige na lang, uy. Unya, kanus amang kamulay ka?
Agoy, maudi ay, nga gool ka ng naong nimo. Kay nilarga day si Jorlan sa Manila? O, day. Ay, pastilan, uy. Ngayon isugot man in taon ka, uy. Dagan na ba kay mga gwapas Manila, day? Basi big mangita tuglain si Jorlan dito. Day, tisi. Kumusta mo ka, Daday? Okay naman ko, dong. Ikaw, kumusta man ka diha? Okay lang akong kaimdang, Daday. Maayo ram na akong trabaho, Daday. Maayo hinuon. Ako ba, magpadago na mo kurata, ha? Aron may magkamit ka diha. Huwag ang uban, tiguma lang. Para sa tong kasal pohon. Sige, dong. Salamat. Sige, ako na yung pag-onday, ha? Say, napakita buhaton. Sige, dong. Amping diha, ha? Love you, Day. Love you, dong. Sana all sweet. Noel, ikaw man good na. Nag-unsa ka din is amo, uy. Ay, sorry lang good. Sao nga gilain ko sa mo. Mao nga ni sorry ko din sa inyo. Noel, muhang yung unta ko nimo. Oh, unsa na? Ayaw lang tingali pag-anis among gipuy-an, uy. Ha? Ano man? Nga suor man tadaan. Di, uy. Lain manggod ka ayaw na unaon. Nga muani ka sa amo, unya awa din ni si Jorlan. Unsa may nanagod? Nga igaga man ni Jorlan? Maglikay lang ko sa isultis sa mga tawel. Lisod na. Oh, okay, Jin. Kasabot ka nimo. Sige lang. Di na kumuha din sa inyo. Salamat, Noel. Ha? Dili ka magpadao kwarta na ako? Di lang sa Day, kay napiki ko ron. Unya nga kung konsumo, diri. Kato nga kung gipatigom ni mo, gamitan na to, ha? O, kung wala gigay mahimo gani, panghuwa mo sa kwarta ni mama. Sige, dong. Naunsa man ni si Jorlan nga di man ma-reply sa akong chat. O kung akong tawagan, dili sad niya to bagon. Ay, naunsa man ka ning tawhana. Nahibaw ko, day. Ano dili na namo chat si Jorlan nimo? Ug nanong wa na sab siya magpadag kwarta nimo. Ngano kuno day? Nabuang na si Jorlan sa online nga sugal. Unsa? Magsige ka lang gihapon og paabot sa tao. Nga di na moabot. Ugwa na magunhaw na nimo. Noel, Nganong dili man mo ablihan ang imong kasing-kasing. Ug imong pasulon ang laing binuhat nga nagmahal nimo. unsay po timong ipasabot, Noel? Love ka na ako, Jen. Kaniadto pa. Sa tinuod lang, bisakitan ko silang nakauyab, Jorlan. Huwag karoon nga gipasagdan ka na niya. At agi ko gigayon. May kumaan ka. Noel, Mayroon ako gisugot si Noel. Ug tuit man, malipayo na kami karon. Dili na lang kutob ug daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN.